Wapo kayo, taas kikitingog siya gud. Grabe ka, tagning kayo ba? Muna itong mapaminaw siya. Kanang mga tag-as ka tingog, pwede na karams. Now I just want you to show up tonight. Hello mga kumagsis sa Indians TV, welcome back. Karon atong pagreaksyon na pod balik ang atong nareact na sa unang nga si Rams Kadalim bali. O kadto siya usato siya ka panpawa pa siya wa pa siya banda bali ambot ka karon ang atong pagreact karon na naman siya sa banda bali siya may nag-vocals bali. Atong tanawon karon kay i-comment lang lagi i-comment ninyo kung iya ba gining banda naging nga kaugalingon o ikuha ba siya ani nga banda nga siya may vocalist bali. Ang pangalan ani nga banda mo ang Northside Band bali. Oo. Ang karon nga ilang pagkabiran mo ang sa outfield bali nga Your Love. Atong tan-awon kung unsa pod ang ilang mga tugtugan ani kay kini sa outfield grabe. Legendary o mga grabe na ni karaan nga nindot kayo hangtod sa karon pagkakantahon ni kantahon gyapon pero grabe kataas kayo nindot kay paminawon. Atong tanawon ko unsa po ng ilang version bali o unsa po ng ilang mga ariglo kung namagay ariglo ng ilang pagabuhaton ani. Okay? Sa mga bag-o nga nakakita sa atong video karon basi matinga mo atong pagaputol-putulon ato nang gituyo kay kita usa ka reaction video man kita maghatag ta og insight o opinion bali sa kada putol kana nga part bali insigida din atong ihatag ang atong unsay makita diha atong mga reaction bali unya kung kamo pod di mo ganahan nga nay sigig tabi o ingon ani nga nay sigig reaction reactor bali pwede man pud mo tan-aw kay ang link ani sa original video atong ibutang sa description o pwede pud mo didto mo tan-aw sa direct sa channel ni Rams Kadalim. Okay? Sige, di na ta magdugay. Wa naman tayo laing gihuwat, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Isa ha. I had na magsugod, ako lang ipangutana sa inyo kung kining nagtugtog kang Rams bali unsa man ni sila iya gining banda na gyud karon Northside man ni Northside Band. I-comment lang ninyo kung iya na gining banda gyud o siya may vocalist ani. Taod agud po ni siya nag-viral sunod daghan gimukuha gid sa iya. Okay. Ingog kuan di lang ang iya magtingog tungod sa kataas dili lang ingon siya kampang air supply ang iyang tingog pwede siya pang outfield pud ayo gwapo kay paminawon taas magud siya tingog so grabe ka tagning kayo ba mo na itong mapaminaw siya kanang mga tag-as ka tingog pwede na karams basta gamay nga tagning pwede na sa iya nga tingog para ani karon Okay.
Trying to stop my hands from shaking. Something in my mind not making sense. It's been a while since we're all alone. Can that way I'm feeling? Sa kaninga kanta ba, nindot ni kayo nga kuan, nindot na kailang bukalis kay grabe ka kuan kay ang tingog ni Rams kuha kayo ang sa original bali, pero gusto na ako pudunta na nga na pudun tayo mo back up pud bali o baka o second voice bali o baka vocals bali ba kay ang di ba na imo blending ato nga part kaniha na nagkuan na ni katong ni slow bali o ni hinay ang pagkuan sa kanta gali o tugtog, dapat na may mag back up ato sa iya para mag-blending bali ba o second voice unay kuan so duwa magoy nagkuan si Rams ra bali tingog ni Rams pero kato nindot gid dato kung napod aw ambot lang kung basin pud mo pa ilang pamaagi o version bali sa ila pud nga banda bali nga way mag back up. I should make me friends Oh, with grabe, the taas ang blues tingog eh. and don't forget what I told you. Just 'cause you wanna bring me down wrong, I'm not ashamed to cry apart. I just wanna use your love tonight. Oh, I don't wanna lose your love tonight. Now I just wanna use your love tonight. I don't wanna lose your love tonight. Karon gyud sa ilang banda gyud o nindot po kay mo kuhan ang kining nga banda nindot po kay nga mutugtog o mga sipra bali sa original kay ila pong makuha gyud ang ilang mga kuha gyud nila ang tugtugan bali ba o sa mga instrument bali nga ilang gikuan o para ganiha atong nakuan po na ilang kaugalingon po na ilang lain nga ariglo bali sa katong ganiha gali katong ayha ni intro nga murag gitara ra ang nagkuan din sa bass bali yung murag lahi nila ang version bali o lahi ang ilang ariglo bali ato kay ato mo madungog baya sa original o sa kuan ato nga part na murag mo kuan baya ang bass baya klaro kang bass murag nilahi ang tono di ba pero mo puto ilang pamaagi mo arrangement bali o ariglo. Okay. No, I don't wanna lose your Nice po kayo nga pagkakuha sa gitara po. Okay kayo. Okay, ato na pong nadungog ang usa ka kuan nila ni Rams Kadalim o karon atong nakita nga na ay banda nga nagkanta na gid siya mismo diha sa banda bali. O i-comment niyo kung akong giingon ganiha nga kung iya na ba gini nga banda o siya gikuha na ani nga banda nga siya ang vocalist. Kay kini pangalan ng banda is Northside Band. Nindot pod manugtog pod. Nindot na po ilang kaugalingon pod nga ariglo bali sa ilang kanta pod. Oo, makakawan ko sa ila ba kay karon ang ilang tugtugan karon nindot siguro gud ni kung naagid sila sa studio gid pod o kanang naka-record sila nga nasa studio gali. O kay bisag kani naara ni sila sa murag unsa ni kwarto o unsa ni murag dako kay nga awan man nga kuan budiga unsa ni asa ni sila nagkuan pero nindot gihapon ang ilang pagkatugtugan gihapon ang ilang pagtugtog bali so bahin sa pagkanta ni Rams gyud digid na tumakon ka Rams gyud grabe gi kataas gyud sig tingog grabe ka gamay tingog nga taas oo grabe nga range ba nagid si range
So datong makuan pud sa iya nga kanang kulang ra gid siya og kanang pagsuporta bali sa mga suporta gid sa kuan gid ba nga kanang kuan mo sikat na gid kayo siya, sikat magid kayo ni siya karon, pero sikat gid kayo sa mo maabot na hindi na gali panghaon na bisin asa mo ning atong ni pamaagi pud nga nagreakta sa ila kay para basin na makita po sa atong video karon nga makuan ilang tanawon nilang channel sa Kang Rams Bali o ani nga banda kung unsa pa ang kuan para makuan po sila makuha kintahay kung naigusto ganahan mo kuha sa ila o mo ni atong pamaagi po karon nga atong giriakan. So makakuan magugong grabe ganindot sila, nindot kayo ang pagkakanta ni Rams. Ambot lang kay wa man ko kita pa sa aning nga banda pod Bali. Kini nga banda kaning North Side Band lagi wa man ko kita pa sa uban nilang matugtugan Bali. Ato lang po nang i-check sa sunod kung napabay uban nilang mga kuan. Kung ayos ba gid ang ilang pagkatugtugan pod kay nindot gid kay ilang vocalist gyud. Taas kay tingog. Nindot kay tingog. Ay bisang sa kataas ni abuton mo gyud. Mo sa kay air supply gyud na daan sa air supply lang nga genre. Ang mga kanta uha kay ni Rams. So karon noon naama po di lang kay sa air supply gikanta po din niya sa pagka kanta sa Offspring sa outfield bala Offspring na hinuon sa outfield baling nga Your Love. Oh grabe ka nindot kay kuha kayo bisan sa kataas di ba? Oh grabe ka nindot si tingog yun naging nga di lang pang air supply gid ay pud si Rams dai pwede na siya bisan nasa yung tingog basta kanang gamay nga tingog nga tagning gali no pwede na ka Rams. Oh sa inyong kasulti sa atong video karon i-comment niyo sa atong comment section kung sa inyong i-react o i-dugang reaction bali ani sa atong video. Okay? Sige. O sa mga bag-o po diha nga nakakita sa atong video karon niya wa pa ka naka-subscribe unya giganahan ka karon sa imong pagtan-aw subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Wala naman tayo lang gihuwat. Hangtod sa sunod. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Kini sa Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.